bilihan ko itong motora. Promo ba? Grabe, 20 mil ra yung 1,000 cc. Wow! Kato si Agaw. Pildigin ako to yung motor niya. Aerox, pildi to Inmax, 1,000 cc. Sus, klaro ka ng pusukin mong dagan. Pero ba, ako kato-katong si Agaw. Ako itong inyong ako yung motor. Pero ba, surprise ba? Kato. Sinawan tani kay ron niglaan na to. Hindi kita nang ba sinaw-sinaw ba. Aron di sa ni mangluod sad kay pagkubiya kay niya. Kamurat silang agi nila hindi kita na mura nagdibaw ko para pagko-permi. Mo pagkusog ni dagan ato gini. Permi yun sa tambuhan kay ron Tanaga na to. Go! Go! Uy, Go! daw. Tani ka gaw. Kaya magtrapo na yung motor. Ako sa gaw ato yung tapuhan bayo kay ron. Sinawa. Ron lami kasakyan gaw ba. Asawa na mo, may trapuhi lagi. Kasi nagtrapo na yung motor. Lahat na nam na oras tapuhan akong asawa gaw magabi. Bias ka mo gaw. Kani motor gay kabuk tapuhan. Nagsakyan to gaw was sinaw sa lain to gaw. Nalaag lagi ka gaw. Malipayang ikaw. Malipayon mi sa nangga mo mag nindot kay gagpamati ron no kay sige kag ngisi ko. Ang Oh, nakabalik kog motor. napalit ka Motor motor. na promo dito. Ya, liba ginako. Aerox? Palit. Batian ng Aerox. Usab ni, ya tigro ako sa Inmax. Inmax ng motor. 1,000 cc baka kay 20 mil ra. Pag mo na ron 1,000 cc. Inmax na. Mas is ba? Is. Isa is. Katong nga mga is nga motor. Mga is ng motor. Oh. Ya, wala ka kapalit ang motor nga Inmax 1,000 cc karon kadung ka na. Kita ka naman eh. Kadung ka na. Balik ko ra. Kahapon. Wa man lagi mo dal Motor hati yari taga kay surprise ako na ato ba. Ato sa inyo ah. Kita balay na. Ah, Tara balay. tinuod ka daw nga na kay motor dito. Lagi. Bot mo yan, nagtapo biya ko motor niya din mo. Aga gusto ko mo to tala kuyog ta. Tara motor ako kanimo Inmax 1,000 cc murag nindot ka na. Tara. Ay sa rupay. Kanang mas maig musuroy ta silang best tire kay. Murag init sa kay panahon na amso siya payag ito. Mo relax nga to. Oh, why na? Ya. Ato to. Ay sari ko. Motor niya. Oy, Let's go. ay di pare lagi ko diyan. Di ato ko sa muan trapo-trapo ko sa motor bagay kung gipil gimulaag ta ko diyan. Di ato ko niya gi nang hambog gi na ako no sa bagong motor nakapalit ko sa bagong motor nga Inmax nga 1,000 cc. Nakapalit ka motor daw? Oh, Barato kayo. 1,000 cc. 1,000 cc. Promo. Ayawa. Ay, ko na ako niya dili ka parking niya. Wa mo kay motor kit Andre. Ay man ang motor ni Moron. Asa man sa tani? Wa mo kita motor. Wow, sa may motor din nga may motor. Pakita mo kung sa motor ha. Ang mga istorya ha. Kung motor kung dati 1,000 cc. Ay mala. Unsam ni na. Oh. Pula ni na oh. Wah, tagam. Mao ni mo. Unsam ni na. Ano motor ni mo? Nausam taon ng motor. Ano ni mo Inmax nga 1,000 cc ka. Pariyaman na mo kahit. Putot Kayo kayo. mayag ligid. Kag may pagkaista ng ligid. Binuan na Dalawa. palit na. Dalawa. Oh, 1,000 cc no. 1,000 cc lagi na 1,000 cc. Ang nga, ano ba 1,000 cc? Pare, 1,000 cc ikaw. Binuan. Magkamunggot, magkamunggot dito. Bahala ka rin. Gilangay-langay pa minyo. Diha na kaoy. Langay mo. Imbes mo kuwenta mo. Go. Go.